Wapo. Yay! Ikaw ba? Ako? Oo, ikaw. Ikaw siya ba? Yay! Chicks ay kalumi. Ang hagit ay. Jadi ato ka. Ganang tawag mo ka. Saan ka nang basi nangita kag chicks ba? May kay tudag helicopter, may kay tudag ugrain. Ubat tama ni mo. Naana. Ay ko naana. Ani o. Ani o. Oh, ani ayo ni. Kanaan ani siguro oy. Alinon kaayo ni. Alinon kaayo. Gana ba sing ganahan ka? Oh, way ka pay. Sabuton na ko. Ay ka. Ato sa isabuton. Tapos sa inako ang ako ang hinagiban. Pag-share nako, ha? Pila man? 150! Barato man. Nag-seal man. Sige. Karon sir, nakakikundo. Ano ko? Oh, unsa man imo na ako diri? Small, medium, large. Large lang. Agay. Kabako man ana sir. Di ara. Tupi sir. Karon sir. Adto ta dito sir. So karon na akay hapin diha. Wala ba? Yay! Na ako'y carton. Lain sa ni ang presyo. Ako ikaw lang bahala. Tira ang carton sir. Ako customer. Hindi ako ready, sir! Nagkakasabi mo, sir! Uy! Ayaw! Hindi ako ready! Sir! Ay, human ka. Sakit-sakit dito. Ay, sakit tayo. Wala mga obligasyon. Kuan sir, ang kondom na to is 1,000. Ang carton kay 2,000 na ha. Sakit mahal. Sakit manggod sir. Kuan manggod. 150 plus kondom 1,000. Ang carton na to 2,000. Total na tanan to is 3,000. 1.50. What? So, bayan na mo, sir. Bayan mo. Scam sa ano do? Bayan na. Bayad na lang ko. Ay, sir. Gcash na ako, sir, ha? Gcash lang na ako. Bayan Gcash na yan? mo. Bayan na mo, sir, ha? Ay, sakit ako magkaya. Ito din nandun mo day. Buwan. Conchita 0969 69 699. Ang gitog mga paiwan, sir. Ano ba ko? Wala ba? Ang dala, sir, naabot. Salamat kay sir. Salamat. So, sir, kanang minyo ka, sir? Minyo? Kanang magpa-additional ra ba ko, sir? Ako to na-videohan ganina kay Bao ka. Sure ba? Magpa-additional, sir. Ang ako na ba additional ni sir, gismil. Kung gusto ka, akong diliton, gismil na siya, pero buhay gismil, akong i-post ni. Ay, taon. Uy, malungi taon ka. Malungi taon ka. Yung mabayad ko. Basta sila ni may post. Oh, bye ko, sir. Siguro dapat ko ng bira. Aburak na ako, sir. Hala ka nila. Magbabayad ko, sir. Magpaabot ko, i-post. Hindi, tao mo. Orang gihapon, magpaabot ko, sir. Gingiron, ha? Salamat, sir. Salamat.